Hello, may buntag mingod tuming hapon yung tarandra mga bayot yung asam nun himo tama yung paglantaw na pagkaroon sa kuang video. Ang yung silingan mga bayot nakasakay na pugupat ka bukligid mga bayot gumikan kay manungas mi sa bukid mga bayot. Maglibog na lang gyud po ka mga bayot kay ang taga syudad mo tungas og bukid. Unya ang mga taga bukid mga bayot mulusok sa syudad. Ako ipakita ninyo karon mga bayot akong mga silingan kaniadto sa kabukiran mga bayot kay didto man gyud gimugno ang yung silingan sa kabukiran mga bayot. No mo nang dinhi first time sa kuang mga mata mga bayot og naay mga kagubatan mga bayot na nakatagalog yung silingan mga bayot. Dapat kabatuan. Modto mi sa province sa kuang mga kagupa mga bayot kung diin asa sila gimugna mga bayot o gilugwa. Dili first time sa silingan mga bayot nga mutungas diri mga bayot kay nakatungas naman pukuan ni diri mga bayot. Murag duha ka tuig pa sa karina ato mga bayot pero wag ko kasuri-suroy gumikan kay nagpa breastfeed pa man kuskong sa maninglis pa sa karina mga bayot niya. Di man pwede mag-init-init mga bayot basta kay nagpa breastfeed kuruhay mga bayot kay mo man puna ilang mga patakaran diri mga bayot basta na pagani kay bata mga bayot. Hala tambaya yung gid mo kanunay ng bata mga bayot. Di po na painitan. Ang ilang mga chiri-chiri diri mga bayot dili nila pangwaon og wa nila pupuan mga bayot. Wa ko kabalog unsa ni siya mga bayot. Di man po ni ingon og mansanitas mga bayot basta kay prutas ni dinhi mga bayot nga wa nila pang pupua mga bayot wa po nila kan mga bayot kay daghan lagi kay diri garden day ni dinhi mga bayot sa iyaan sa akong kapika sa ilong mga bayot ben mo gyud ni amo ang purpose og tumong dinhi mga bayot gawas sa sementeryo ang ilang adtuan mga bayot kay managkot sila mga bayot kaning mga Ginoo dinhi mga bayot o mga karaan pa din sa ako ang dagway ning mga building diri nga gipang tukod kaniadto mga bayot atong ulang tugpan ako aning probinsya mga bayot wa ka video yung silingan mga bayot gumikan kay murag maulaw-ula pa yung silingan bisag bagag naong ba nya karon mga bayot kay bangga pa man ni sa kuang ngabil ning kuang naong mga bayot bisag asa mga bayot video mga bayot nagpaugbok kay mi dinhi og kandila mga bayot karot kay ni diri ilang ugbukanan og kandila mga bayot kay og dili balas nang ibutang mga bayot putangan po na nila usahay og tubig bisag mo nang utana mo nilang sentro diri mga bayot na sila fountain mga bayot napod sila o pang bata-bata pa mga bayot nga mga dulaan mga bayot sakyan mo na siya mga bayot di po na siya modagan mga bayot og wa ka dry kwarta dayon diri sa kakiliran mga bayot napod od sila diri oy kabayo mga bayot nga murag daguyod og pagkaras balsahan bitaw mga bayot nang diri ibutang ng mga tawo ganahan mo sakay kabayo mga bayot di ginas mo sakay atong kabayo sa buko-buko mga bayot kung dili dito ra sa guyod do motomog sa dili mga bayot kaniadto mga bayot nga kuwang kapika sa ilong mga bayot manhi man gyud dinhi mga bayot aning province pod nila diri mga bayot ba aw gipakita-kita ra ko ni sa video kaniadto mga bayot aw karon mga bayot wa na gidala na yung silingan dinhi mga bayot gituyok-tuyok pa kaniadto mga bayot atong nagtawagay pa mi sa kuwang ex mga bayot ex man gyud nako mga bayot gumikan kay gipakasla naman kunya nahimo naman ako siyang asawa kani mga istruktura mga bayot nga akong gipakita niyo kaniadto mga bayot mga video ra na ako ning nakitaan mga bayot kay isensen o mag video call mi sa kuwang kapika sa ilong mga bayot aw karon mga bayot wa na mga bayot ang kanang pulpog dinha nga mga ding na mga bayot nakita na ginako sa personal kaning yung nakita nga building karon mga bayot simbahanin nila diri mga bayot gulang pa ni sa ako ang murag wa pa siguro ko gimugna ako ang mga ginikanan ang ginikanan sa akong mga ginikanan murag wa pa nabugna mga bayot namugna na ning buildinga dinhi mga bayot manang gulang na kainim siya mga bayot no wala na siya gamitaw og misa-misahan mga bayot no gigama na lang ni nila diri og tourist spot mga bayot pero in fairness mga bayot musulod ka dinhi mga bayot mulantaw ka dira sa kakiliran mga bayot masipag muhikap ka umalo ka dira mga bayot toy bayad free ra ka din ang mulantaw kaniadto mga bayot tong gubot-gubot dinhi mga tago ang mga tawo mga bayot og maggubat-gubat na no mo nang guba na kay ni siya mga bayot nya murag sobra-sobra na lang pud siguro ni atong linog-linog mga bayot nga hasta nga ko ang sister-in-law mga bayot namatay atong linog-linog dinhi nagipang paskel dinhi mga bayot kamo nalay-basa dinha mga bayot kay kung naa sa ilang lengguwahe mga bayot o naa ilang dialect mga bayot naman poy maningles dinhi mga bayot kamo nalay-basa mga bayot og sabta ninyo og unsay nakabutangan na unsay gipang buot pasabot ana sigon pa sa kung gikaingon niyo kaniadto mga bayot karon mapamampukok kay balo mga bayot atong pagtungtong nako dinhi mga bayot nga ang ila ang nasod dinhi mga bayot maoy unang Christian ako mga bayot di gyud ko arte mo sa kasaka og mga kamonturan mga bayot kay nagpuyo man ko kaniadto sa kabukiran mga bayot di gyud pud nako balihon ng mga kabatuan dinha mga bayot kay manglampasay manggani ko kaniadto mamugasay mga bayot mga bunuhay og mamunlayay mga bayot munang kiri ra gyud kaayo nako mga bayot pero ang kainiton mga bayot murag makaingon jud ko mga bayot nga murag napagod na gyud yung silingan kansi kay kuanin nila mga bayot kay ako mga kagopa mga bayot wa na namula ra sila mga bayot pero ako mga bayot murag gitawag saging mga bayot kay gidungag nga kulag siga mga bayot tabayod na nagkalukalo ang inyong silingan mga bayot pero ako mga bayot murag wa gid tawo nadala sa kalo ang sagang sa kainiton mga bayot sa kadako sa kuag nawong pero ako mga kagopa mga bayot wa gid tawo na sila gitabon-tabon sa ilang kapanitan sa ilang kadagwayan og silang kaluhan mga bayot namula ra sila mga bayot ikaligo nila ang pagkahapon mga bayot pagabuntag mga bayot na masnot na pero inyong silingan mga bayot man ingon nagkupras nga ikahandusay mo nang ako'y kansi-kansi ani nila mga bayot og kasaka og buntod og bukid mga bayot og init-init mga bayot okay di gid tawo na sila maunsa mga bayot mobalik ra gyapon na ilang kolor mga bayot og magpamaknit mga bayot yung silingan mga bayot og di ni butang nga rejuvenating mga bayot di gid tawo na mga tangtang ning talong-tong nga naingog mapa sa Pilipinas na mo na kung gikaingon ninyo mga bayot sayang kay akong ipang pahid-pahid mga bayot og musakag buntod bitaw mga bayot kay useless ra gyapon kayo mga bayot wag tang ra gyapon ang kapote murang gikaingon nga hinulman ra ning kolora
Kanan nyo nakita din sa karaplinan mga bayot nga pulpog nga mga simento-simento mga bayot. Sobra na atong gubat-gubat mga bayot ug atong linog-linog no. Wa mi hinsulod atong dako-dako nga simbahan kanan nyo nakita o kanang akong gipakita ninyo mga bayot kanang dako-dako wa mi hinsulod mga bayot kay di na pasudlan mga bayot kayo nya kunog maanhing midra sa sulod kay wa na gabok pa ni sa ako ang tangunang ilaang gipang ugbok din na mga bayot. Muna nga atong gamay rami nga simbahan mga bayot murag bag prepananan sa mga sakristan bitaw mga bayot ug magmisa na dito rami hinsulod mga bayot kay sa pikas dili pasudlan. Kanan nyo nakita din ha mga bayot nga murag sulom-sulom mga bayot mga baka na siya mga bayot no kanang yung nakita pud nga tubig-tubig din ha mga bayot lake na siya mga bayot imnananan pud siguro na siya sa baka din ha mga bayot din kana upat nga balay-balay yung nakita mga bayot abanganan na mga bayot o ganahan kag honeymoon mga bayot nga way laing tawo nga makakita ninyo bang gihukasay mo din ha magdagandagan mga bayot okay kay na siya mga bayot nga abangan pero klaro pagka istorya mga bayot walay kurente din ha mga bayot no ingno na tamo mga bayot o ganahan mo git halaan ha mo din ha kaning simbahan na mga bayot masudlan ni siya mga bayot gumikan kay ligon pa ni sa ilong sa ako mga kagupa mga bayot nani dire giugbok din sa sentro mga bayot ning simbahan mo nang akong ipakita ninyo mga bayot ug unsay dinhi sa sulod mga bayot parehara gud po dira sa tuwa mga bayot ng ilaang mga simbahan po diri mga bayot pero ang nakaapan lang ani nila dinhi mga bayot kay murag karaan jud kayo ang style sa ilaang simbahan sa sulod ba sa kung pagsulod-sulod diri sa simbahan mga bayot murag upat ka simbahan nga mo ang nasudlan o lima man ka siguro mga bayot pero wa ko kasakop og naay gamisa-misa dinhi mga bayot o kasagaraan mga bayot muduaw ra dinhi